Pan. Sleeping Beauty. Dua. Pas gitu. This our McDonald's teriyaki Coke syrup and also our takeout. Asa mo ka ng Lubong dulu. lagi? It's Belar. Ano to, may KFC. Puso manok ko yun. Ay, karne po. Okay, sisig. Tingnan na lang. Friend, where have you been? Chicken fillet. Abi ko, nuggets. Ay, maglupa. Ay, awan. Hello, tatay. Bibi Ali. Yung pasto. Yan, yung bibi. Pan. Ano pa na pwede? Di basin sa ano dai, di naman ako mo gamit. Dagan mo gamit unsa. O pag maggamit, di pa hugasan dajon. Dahil hindi. Pero man sa una anad sa manggama og mga inana. Siman. Kulimpyon mo, kung sa alaking Dili ka nang Kulimpyon sa wow. Kasi itamper. Hello guys, ako si Cynthia. Welcome back to my channel. Kaso kay nagpadazon pa ka. So anyway, maadjong adlaw ni jung tanan. So karon ang sundugo na pud karon nga fast food is ang McDo. So usa ni sa akong mga pinaka-paborito nga fast food chain or famous fast food sa Pilipinas. So first thing first nga gibuhat no ani is magama sa kong mga gravy. So gitry sa jud no nga kanitang ginagmay nga gravy nga 1 cup ra ang gamit. Kung asa gid ka mas mopabor ba. So mura man jud maapsan man jud kog kainit sa kadyo. So ang resulta ani gigama nung kinunahan nga gravy is lapot jamo jud ni siya. Ya ang gusto nung makuha nga consistency is kanang makita nato sa fast food nga basig maugmaan ang gravy. Ang iyang consistency is mao jud siya gihapon nga wa siya ning tikig, wa siya ning gahi. So mundi ay ari day ko mo pabor sa 2 cups ang gigamit. O diba kay kanang murag pag maapsan magdikos kainit dili jamo siya mutikig so ana o diba so ang sundugon karon is katong chicken fillet so dili sa ko magmanok-manok manok magyapon ning chicken fillet no so maggamit pug ko karon og kanang alaking sauce kay ang ganahan jud no ani nga sauce para sa chicken fillet is gravy pero ato na lang pud ko anan og alaking kay para jud tanaw nato kung sa zon ra ba siya lutuon o di ba syempre ganots jud ko anag unsay pang lutuon unsay mga ingredients nga i-prepare kaya syempre wa man ko nabuhi ani kalibutan nga kahibaw na ko dajon so nag-research nag-undergo jud na siya og research so first is nag-melt ko og margarine nya gigisa na ang awang gikudkod nga carrots kay pampakolor daw na siya o pampalasa gibutan og chicken cubes tapos paminta nya gibutangan no siya og gatas murag mo to siya gahatag og iyahang liquid ingredients kay katong gravy kay tubig grabe to so kani is gatas kay jamoy kuan palite are suntukon di kuno dito mo mapalitan jamu kuno wa jamoy kuan jamoy vanilla adto inana ra kog tingog pero kutob ra jud na siya istorya. So basin paglahoy sa mga lihok ng igsuon, pakanon man sila gihapon sa mga niluto. O so inana no sila ka love, di ba? Unsa karon atong gibuhat na pud ani is atong gihugasan kay di ba ato naman ning gihumo nato for more than 30 minutes na atong gi-slice na patatas. Sa awan ang gipaninipis jud og kanang slice nitong patatas kay para mura jud siya McDo kay pag naagi mura man to siya KFC, di ba? Sa awan siyang gihugasan kaduha kay para mawa jud ang iyang mga starch niya. Unya agkatong aw ang gipa
katong gipainit og karidyo nga tubig giasinan ra no nya gilunod na no ag katong patatas. Simmer lang jud siya, dili nang magbukaw-bukaw, simmer lang gid nga very low heat kay para murag luto-luto lang gamay nga katong asin is musod sa patatas para magkalasa-lasa siya. Nya karon is ato ang gipauga og taman-taman ni ato ang manok. So boneless ni siya nga chicken no, nga breast part. So awa na siyang gitrapuhan og kanang tissue kay para jamuji kanang excess water ba. Lami man gyud nang para jamoy dili magbasa ang atong manok. Okay mo man itong i-fillet. So awa na siyang gi-slice og nipis kay para ma-achieve na to tong purma sa chicken fillet sa McDo kay tambok-tambok ba ang breast no. Nya ato pa jud na siyang dukdukon, ato ra na siyang gihapinan og atong silupin kay para inigdukduk nimo ana imong murag martilyo dili manglupad ang imong uno di magkabuagza. So imo ra na siyang puston ana nya duk-duk-duk kun wa po ka ng martilyo pwede ra man pud og kutsilyo anang sa kutsilyo mo imong ibunaw-bunaw. Unja ma-flat naman na siya kay para pud ag katudjong mga imong ipamunod-nod nga mga seasoning unja munuot-nuot jud sa unod. Nya para jud ma-flat jud siya ba para jud tipid sa kuan ba tipid. Unya awa nang ag katong ubang manok ahong gi tawag anang gi purma jud siyang murag oval kay para masundog nato ang chicken fillet sa McDo. Pero para bitaw no murag dili na ni pagkagama ang chicken fillet sa McDo. So murag gigaling sa jud natong manok, unsa gisagulan og mga spices, unsa giporma siyang oval kay nganuman ang lasa nuot jud sa lasa kay og inani rang pahiran ra na og mga paminta dili jud no ma-achieve ang katong lasa sa McDo pero at least ma-achieve na to ang porma mo na atong goal karon. Oh, di ba? Buntag sayo. Unsa karon ato na ni siyang ikuan sa coating. Sumura ra rin siya og sinitsel style og naka-familiar mo og sinitsel German kuan na siya German cuisine siya nga pagkaon nga inani kuan ra kanang pork fillet mo inana. Unsa na tay itlog, harina unya breadcrumbs. Atong breadcrumbs auto siyang gidugmok-dugmok jud kay para pino siya og kanang resulta sa ato ang inig coating. So first nga gibuhat nato is katong manok nga tinimplahan nato nga gipahid-pahiran og paminta, paprika. Kuan siya sa giligid-ligid siya sa harina busa ang itlog. Ihuman sa itlog breadcrumbs, o di ba? And then repeat the process ra jud. Okay, so baliko na ho ha kay basig na mo disclaimer ani nya na mo sundog sa imong nilutuan mo ingon og dili lagi siya kalasa sa McDo ang gisundog imong nilutuan. O di ba? So baliko na ho. Dili ni siya mao ang way sa pagluto sa McDo or sekreto sa ilang mga nilutuan adto kay dili man ko chef sa McDo. So ato lang sundugon ang porma sa McDo kanang makita nato nga kanang mapalit nato sa counter. O di ba? So ang atong goal lang jud ani is masundog nato kay para matawag ani masatisfy atong craving sa mata. Di ba? So ato lang ani is according sa atong taste, according sa atong preference ug according sa atong makaya. Makaya lang gud nato. O kita ra man gani gakuting-kuting ana. O mo na siya ang proof of kuan kay abin jug basig na behind the scene ana naragay poy nang gitabang. Ako ra gakuting-kuting ana nya paghuman na is pritoho na nato no sa katamtamang init ng apoy. Di ba? So sakto lang jud ay po nang init zamo kay masunog ang imong breadcrumbs dali ra ba sa maluto ng breadcrumbs. So dapat imuhang pamation nga kanina luto ng unod sa atong kusgan. Mo pwede nakanindot sa ang kuan equipments karon kay gagamit man ta og butin, wa ta gagamit og kadyo. So murag chill lang jud ang ato ang luto for today's video kay para ma-achieve jud nato taman-taman ang McDo. Di ba? Kay paborito ba jud mo ning McDo. Nya karon is magdungag sa dayta og luto kay arong samantalang prepare ta sa ubang ingredients, nagkalingaw na pud og luto ang atong luto. Luto ang atong luto. Unsa aside sa chicken fillet, magama po tag teriyaki burger. So according sa awang research, awarang gimix ang beef ug ang pork. Nya gibutangan siya og gatas, potato starch, paminta, asin, and then breadcrumbs gamay, and then gimix na siya all together. Nya gipurma lang nimo na og unsa ka gustuhon nimong kamakaon nga patty. Ha? Ang singitan. Kana ba ang kasabaan ba nga murag Naanad mong bakang nantsalan. ba mga uso na ron? Rap ha. Mangaway magkarap. Prap.
So after na mapirito tong mga patty, so ari na punta sa teriyaki sauce kay teriyaki burger man ni siya. So katong gibutang na ho nga teriyaki sauce is ready-made na to siya, pero kung wa kay ready-made, pwede ra pud nga mag-mix ka magama ka kay mixture of soy sauce, mirin, sake. Pero wa kay mga mirin, sake, pwede ra gud og tuyuan kamayan nimo, okay na na oy. Di ba? Unsa ari na punta sa mixture sa atong mayonnaise kay apil mo pud ni siya sa atong burger. So mayonnaise ra na siya nga gibutangan na tuog ka ng lemon and asin ana kay simple ra jud mo jud atong teriyaki burger. Wa na jud ni siya mga cheese, mga tomato. Unsa naluto na ni atong kanang teriyaki burger. So actually I think wa jud teriyaki burger diri sa McDo Pilipinas kay I think kanang sa Japan ra jud ni siya. Kay katong nako sa Japan, usa jud ni siya nga dili nga kalimtan na ho nga pagkaon nga napalit na sa Japan. Kay lami jud ang ilahang teriyaki burger as in di jud makakaumay jud. No kay simple ra jud mo jud ang sud sa iyang tawag anang hamburger. Diba? Unya karon, ready na pud mukaon ning mga bataan ni pero wa pa jud ma-ready nga ato ang gipangluto. Ang mga mukaon ready na, pero ang akanon di pa. Kay wa pa maluto ang atong patatas, ang atong french fries, no? So gilas, usab mo na jud ni ang last nga lutuon nato kay ready naman ang tanan, igo na lang nato nang ipang present, ang ipang prepare. No, so kay ang gipalas ning patatas kaning french fries kay dali ra jud ni siya masagi. I don't know kung unsay gibutang ana or giunsa pagpirito ng sa mga fast food nga it takes kanang I think mga few minutes busa masagi kani is dali lang jud siya masagi jud. No, so mako kay ba murag wa pa na siya nako ma-undergo sa research. Di ba murag di jud makatiis ang pag-umangkon kay gakalingaw ko pirito kalingaw sa punit. No, so matingan na lang ko kay gasiga man ang takog pirito nganong nagagamay man ning french fries. Unja ato na ning ibutang sa atong butanganan sa atong french fries nga McDo. So nag-take out sugog tudso pag naging adlaw kay para lang na ako'y ma-prep sa akong imitation sa McDonald's karon. So wala ko nang gipahirang gipanghugasan kay para magamit panuron. Unya karon mag-prepare na ta sa atong hamburger. So kani siya pan ni Sidza nga napalit ra puno ni siya sa mall unya tungaon lang nato na kay para jud masudlan nato nagpati niya inito nato kay para jud ma-feel nato ang very authentic nga hamburger nga dili nimo matilawan bisan asa sa Pilipinas dili ra ka na makatilaw. Kay ako ra may gagama ani kay McDonald's kay wa man jud gagama. Lagi karon ibutang lang nimo tong imong teriyaki burger imong patty unya butangan mo siya lettuce iceberg ang gamit ana ibutang nimo tong mayonnaise nga ang mixture gani ha unsa ato anang i-present di ba unya butang nato ang fillet ang luto kay ang igsuon kay gatrabaho mo dis back doon ko nga pahuwa maragod og nay mga salin-salin nga mga nilabayan adto nga kani tawag ang basket dad-ara gud ani moro jud ang gihanjo unsa kay para jud ma-complete na jud ang experience unsa magama po tag coke float no so ice ra na siya unya coke butangan og kanang vanilla ice cream sa Selecta unya chocolate nga tawag ato syrup unsay tawag ana unya okay na sundog jud kaayo ang atong McDonald's karon jud grabe the best makaingon jud ko nga pwede ra man di ay and that's it. This is Miss Cynthia itadakimasu. Unsay imong ganahan? Chicken fillet. Chicken fillet. Unsay imong ganahan sa akong giluto? Ako burger. Ha? Burger. Burger? The best. Unsa to nga burger? Teriyaki burger. Teriyaki burger. Japan inspired. Unsa imong pinakaganahan nga Burger with lettuce. imuha? Burger with lettuce. Imo harap. Unsa imong pinakaganahan adto? Kaya nasok-sok karne ba? Maglupad dito sa Manila tapos yan lang ang question nyo dapat hanggang bukas tayo dito.